Anya laki din! Nag-apuan nyo na. Nakasla na banbanog kayo ah. Ay, wala rod. Nagapo kami ijay bantay balasang kaw. Napan kami nagparot iti panaw. Kastaya na. Ay, umadani nga mina, hindi pa nagtutudaw. At da nga min agtagtad ijay banda ti kusina may iso anas kan nga isimpadag iti anak kaw. Aywan anana. Nagrigat no agtadtad ti kusina no matutudo. Aywan gayam. Nagluto nila kay ko itay iti pansit. Umay kayo pa nana. Agmerienda kayo. Amok amabisin kayon. Ay na, agyaman ak unay donang. Nagsingput ka talaga balasang ka. Ni nanamat. Anya lakit din aya. Ala, umay kayon. Aday bagaklakay. Among ka din ni donang. Ha, nakaimimot at talaga. Nalabas at kinaimot. Apa yan ako namday ta? Una, agasaman, inayaban na ni Bakit Estela anangan ijay balaytang. Ngam da tao, di na pa'y mapadigwan mati jaski a babae. Nini. Apa yakas tamo ti bagbagam iti kumarin? Anya, ha, saan ko ako mari ni Donang anya? Awan kumarik akas kan kwa na anaimot, na ito lang nati kinaimot na. Anya? Ha, adan to lang masapul dayjay kanya. Pulos, ajak tulungan. Bakit Sana nasaya tayo tangar aramidem. Kumarin, ngam kasta ka kan kwa na? Basit abana ngam isyo para kan ka? Hala, da kayo, ti agasawa kini Donang. Na? Total, isumat ti ayunam. Salbag kiti, makaparurod at talaga. Just kay, salbag pay! At, uray anya ti aramidan da di Adonang. Talaga ang nasakit tinakam ko kan kwa na. Saan to apulos nga agmaw-maw ko naktumal. Ay, po, unay mo daytan agura. Dagi na tirong nga baliwam nga ugalim, kumari. Ha? Apay ko mga baliwa? Ad-adakit di ang umap apoy tigurak ken kwa na. Apay kami na yan. Anya ti baso ni Dunang kan ka? Agasaman, idi nagluto ak iti pakbat, uray agtudtudo, napan ko pinadigwan. Isoda nga agasawa, ngam idi nagluto iti pansit, ni Bakit Estela ti pinakanda. Ay, una yan. Anya laki din aya? Ha? Marurudak man tunggal mapanunot ko ti kinadakis ti ugali na. Ay, unay kan. Nagbasit abanag, ng ba't padakalam. Ay, nagusto ki di daytan. Hay nako. Una yan ni Karina aya. Basit abanag. Ngam isyo matan para kan kwa na. Ay, un kaya. Bakbakit nan, ngam immature ti panagpampanunod na. Iso nga inayabak ni Nana Estela anangan ije balay. Gaputan nakitak anabambanog anagapo ije bantay. Kan apay apagsakitan tinakam na dayjay. Ay, amo mo ti panagpampanunod nan dayjay. Baliktad. Sa bagay. No da tayo amakaw awat, agtatal na tayo latan. Una, bay ang asuman na o. Mauman tulatang. Ay wala, mauman tulat ta amang daddarael. Kabagam ti masabat ko Karina. Sasaw ka magang may maysa. Ha? Ha? Marurudak nga rod isong agsasauak. Apay ngamin aya? Anya? No kayat mo mati agsao ngagmay-may sa, ay kat agsao kalat na saan asyak ti bibiyangam? Tano siyak, awan bibiyang kukan ka, uray pa'y agkisiw ka dito'y sango. Anya? Ay una yun leta nga imbagam si ka Karina. Nagalasmutin leta pa nagsasaong kanyak. Kasano ngamin ajak agsao iti kastoy, kat man nakibiyang ka mga amin. Anya? Ay, dita ka manlangan. Humpay na sa aking kamot, immature bakbakitan! Talaga akas jeti pa nagsasao ni Karina, Manong Berto. Agyaman na dya Karina. Gaputa babae. Tarusan, ang mga nung nakarumang kanyak iti saan na amalipata. Bay amon Manong, kas iti kanayon ko nga ibaga. No da tayo amakaw-awat, bay-bayan tayo latan. At danto lata ti gundaway maamiris na, dagiti pa naglablabos na.
Sa bagay mo't kiti Una yung dadya Karina. Awampay, tinasayat asursulo na. Agam mala, baybayan tayo. Aldan tumal daw na. Ewan na, saan nga amin nga aldaw kat kukwa na. Among matan lakay. No siya, ha? Awan pilpilyak no marurudak. Ay, unay kan. Aglablabos ka mo tin kadagiti ka aruba tayo. Saan na nasayat day ta? Kaya't mo asawan, isoda tinasayaat. Ay, pinagsasawak day Jaberto, ah. Man nakibiyang tumang amay. Ay, jak amo. Nanya ti ibagakkan ka. Aguli magkalan daw. No di mo kaya't amairaman kay ti pungtot ko. Amangan nun niya pa iti maaramid ko kan ka. Gusto day ta pungtot mo. Nabambandong da tao. Iso apa nga si manteng kaagluto kan aginaw. Anya? Awan pa yung oras mo ngagtrabaho dito unag ti balay. Gapo iti day ta kachichismis mo. Anya? Alain kan, di mo orayan asyak ti makapungtot. Ibarsak ko amin ijarwar dagiti mainnawan. Ta ije mo amapan pidutan. Ala na, anya laki din day tang ugalim. O pare, pudno ti bagbagan ka. Iso pangasim man. Bagbagam man ni bakit mo. Tasat anak saya day diyang aramidan na. Kasaya pare. Nakababay na talaga. Ngam, kanayon ko abagbagan ngam awan lat Ha? Iso pang panunutag pa yan. Nga iso siguro ti pan nakaitao na. Tadi na kaya ti papagbagaan. Agyaman ni bakit mo pare. Tano saan ang mga nututubak? Ah, Nagbastos nga na sumungsungbat ka. bayaman pare. Kasaritak tulatan. Parang saan manin abaribar ti panagsungbat nan. Nasaya at man ta nagranata, kumari. Ha? Apay anya din na idanon kanya. Anapan mo kano in chismis iti ka aruba. Ha? Anya ka di dayta? Imbagam kano anak kaimimutak. Kan maysa, napan mo imbagbagay jay ayandama ng norma. Anagalas kano ti panagkawkawas ko. Apay, nasakit tinakam mo, ha? Donang? Aniya? Saan aron ba nga agsakit tinakam mo? Gaputapod numot amin dagiti imbaga. Saan na yan? Ha? Pudnumot, anak kay mimot ka. Kan maysa, pudnumot, anak ka alalas day ta panagbadbadom. Kas kalatukak analmas ijay karayan. Ha? Day tarupang mait, kas laimpasikig alaba. Aniya? Iso nga awan tirumbang apagpungtutam, gaputa everything is true. Anya kamatan abakbakadan, kasla saan ka ngagpampanunot? Anya? Imbagak mat idi kada kayo, nga ikulong yo dagiti manokyo, ngam anyat inaramid yaw. Ay, Karina, kunak itaykon ka, pasensya ka kuman. Naikulong mo't amin ang manok me. Iso na laang tagda nakalubos. Nairanamot nga awan kami dito'y balay nga agmalmalam. Iso asaan mi anak kita adagos. Anya? No nakita mi kumaadagos, inkulong mi Ah, nagado ka manan arason nyo. Dinadahil ti manokyo, di ka imulmulak asabong. Ay, pasensya ka ka din, Karina. Day talaan ti amuyo. Pasensya, pasensya. Ha? Agyaman kayo ata, bakit kayo? Tano saan? Ha? Anya? Anya kamatan Karina. Mangibabain ka talaga. Siya kung ti mababain ka po iti kasta nga ugalim. Anya ka din day tangay bagbagam. Agasam ti aramid mo. Napan mo pinagsasawan ni bakit Estela? Awan babain mo. Anya? Awan bain mo kon respeto. Nagalas at talaga ti ugalim. Kasano ajak makapungtot, kat imbagak mat idin kadakwada, nga ikulong da dagiti manok da, ngam anya nga itinarabid da. Apay, di mo maawatan ayati sao asaan da nga yung gagara? Oo, adula amin na rason day ta. Di ko namkit day ing gagara da. Ngamin, umapal ni bakit Estela iti mulak asabong. Mapunpunwan akong kan ka Karina.
Punpunuan ako. Jesus, nagpigsa mo tayo dito ato na. Nagpigsa ti angin na. Dito isang bagbagada na pigsa bagyo. Ay, katagbagyo lang ta ka di. Malagdang nga raw, magkimpo na. Anya? Danag mo na yan. Ay, unay ka. Apay, di ka madanagan iti kasto ay kinapigsa ti tudo kan angin. Naimbag ko mamay. Kung sana flood-prone area dito ayan tayo. Kanya lakit din aya. Oh, kita man. Mangrugin nga umunag ti danom dito balay. Jesus. Ay, unang paiso. Kanta nga pala nga ko ngay. Mangingatutan akadagiti usar ama basa. Bayang, umay kakid din. Kamapantay di evacuation center. Ang mga numarigatan tan, adda pumigsa ti tudo. Ay, alakit din. Ingkan. Ah. Basta siya, dito ulaklaan. Salpang. Na, Ne, kasi nga taday jay. Tulong ka, Ruba! Almasa ko tinoy! Ni Karina ba dyan pukaw nga kita itulong bakit? Iwan nga agpaiso. Apay nga inaawan nila kay naakadwana. Almasa ko! Tulong Sus. ka tinoy! Ala, ama ng Berto, ang katulungan ni Karina, kaasimag. Oray may anod kang Karina! Total, nagalas mo lang tao galim! Adu kami amang dangdang iti pukaw mo! Gumawang mamayan gumarayakan ka! Nagalas kami tao galim! Anya, ay naman ng Berto, pang-asim kumain katulungan. Bay am amayanong, sana arong morte asik no kaskin ko ang natitulungan. Bay am tamayanong kulak tubig niya ka! Imbaglangan tadda ka na kay. imbagak ngamin kan ka mapantan, ngam natangkan ti ulom. Kat kunak ano sumardeng met lang ti todo. Ad-ad-damot ngayon pigsana. Ah, bakit am? Ay, anya nga ita. Uray ka sano ti panagpukaw mo. Awan ti marayat kan ka. Gapoy day tayo ti kinaalas ti ugalim. Isong awan pulos tumulong kan ka nga uray may yanod kan. Anya? Nangag ko itay ti panagpukaw ni Berto kan ka. Apay di mo nangag. Ah, wala kay. Nangag ko day jay. Ur-urayot nga umay naktulungan. Ngamawan mo. Uray dagiti anak ni Bakit Estela. Buy-buyain dakmatlatan amayan anon. Di dakpay tulungan mag. Saan ka na mas daw, mga payakas dedagan ka. Ngamin, gapumadla iti kinaalas ti ugalim. Ay na po, anyalakit din aya. Jack amo no masyana kuno katawaak. Ha? Anya ka din day tanga ibagbagam si kabakla. Amom ngamin, addaak, idi agpokpokaw ka nga gid daw iti tulong. Awan mo't mayat at tumulong kan ka. Anya? Uray gaya mayanod kan. Awan maasyan kan ka. Awan masayangan kan ka. Ha? Di ta ko maamiris mo ti kinaalas ti ugalim Ngamin, kaadwan dito akaaruba tayo. Inapam sa amatan nga awan rason. Apay ngay akas namat ng tibagbagam bakla. True naman. Amom, idagpukpukaw ka. Buy-buyahan da ka lang dagiti anak ni Bakit Estela. Imbes atulungan da ka, no. Pakakitaan, anila kay mo lang ti makaanos iti ugalin. Isong agbalpaliw ka man. Ne, itaman pa'y anasingpot ka akasarsarita si Kakarina. Kunak man no inlaksid da kun ako marem. Ah? Ay kwa, saan mat kumare? Si kakit di mo. Anya nga day taimot mo. Si daan kumare. Umay ka manin padigwan. Naglamag ti panawan. Masiguradok ama gustam dayta. Ne, nakaskas daw man day ta kinasingpot mo ita. Si kamat kumare. Saan ka nga minasigod akas takat? Isu amas daawak man? Aklo na kumare. Naglablabusak iti kinachismosak. Kinaalas ti ugali. Kun amin nun adakas akababalin. Ngam na amiris ko dagi jay. Idi dandani ak nayanod. Idi nagpigsa ti bagyo. Nga awan mayat at tumulong kanya. Ha? Iso aman ipod ita.
agbalbaliw akong kumare. Diyak kayaten ti makiap-apa iti kaaruba. Promise. No siguro saan na nagbagyo tinapigsa, saan ka pa yan nakamiris, Karina? Ha? Ita, ang bumaw na saan na nasayater aramidam, nga amin akaarubam, kat apaam, kat ichismis mo. Lakay. Ngamin, nudumteng ti chimpong agkasapulan ta. Agpangadwada at tulungan da ka, wano saan. Ngamin, mapanunot dadag iti dakes akababalin mo. Mawatam? Wan lakay. Anya lakit din aya. Maawat ako. Iso amanipod ita. Agbalbaliw ako. Promise. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Lucky Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Apay manin anarabyan ka. Nagapam. Pagkapok ko ma, kung saan nga ijis trabaho. Trabaho? Ha! Amangan kit di mat no nagapo ka iti ayan ti babaem. Anya? Anya kalaki din Lisa. Narabyanak ta nagubar tayo mak. Kan may isa, traffic ngamin. Abo may, amadama ti trabaho ti kalsada ita. Anya laki din aya. Siguraduam lang nga pudno dagita nga ibagbagam ha. Maamuak lang nga da babaem. Ikali si Bibiyag. Puutam da ita. Anya? Ayaw na, napambanho ka naggapo iti trabaho. Kastigit din ti pasungan mo kanya. Palpalagipan ka lang dino. Huh? Tapno aware ka. Maawatang. Anya, kanayon amarabyan nila kay Maukunam, Lisa. Wala na. Kanayon ang marabyan. Panagkunak. Adan sakit babae na, tiawanan baing. Anya, amangan mo't no marabrabyan gapo iti trabaho na. Sikakit di mo't. Saan na? Mariknakkat. Adda babae ni Dino. Amaw, saan anasaya at tikastang aramidam? Pagsususpitsam ti asawam. Nga uray trabaho mo, ti pakakumkumikuman na. Ay saan? Diyak lapat dyan at trabaho lang ti pakakumkumikuman na. Anya, Iso na sapa ka nagawit. Tanakitak timpus mo iti Facebook itay. Ha? Kat anya kuma? Nakitam, kat anya ita. Unay ka motel, Lisa. Nagturod ka motel ang nagipos iti Facebook nga agbababaya. Kat po naman, saan aya? Isu ka na yung kamarabyan, taday talamapan agsong-song-song iti sa bali akwa, tiar aramidam. Na- Ay, salbag ka. Lisa, pangasim. I-delete mo ang timpos mo. Nakababain mo tinday tangay naramid mo. Apay pala ang mabain ka, kat aramid mo man. Makaungot ka, gaputag guilty ka. Amom iti bagim nga da aramid mo, salbag ka. Anya? Oo na yan. Hey! Di ta ka malagay! Hello, pare. Hello, nakawag ka man, pare. Rapid. Well, pare. Naimbag ta nakaraing ka pa. Awisin ka kuma. Sa dinuti pa pananta. Mapantaman uminom ija ili. Anya, may tama pa. Nakaskas daw ah. Ala, umay kan pare. Sana bale, tayo talaang man. Agsabat tayo ija waiting shed. Orahin ka dyan. Itama pa nga nawis na ka may uminom dito yung bar iti kaslo nga oras, Pards. Ay, kung pare. Maruruta ka talaga ija balay. Kanayo na ka mapambanog ngagkapo iti trabaho. Ang kasjaymot ni bakit ko. Kapay ni bagat mo. Kanayo na ka pagatapan. Ngagda ka ng babae. Anya,
Awan pa'y daw nagawit ka na sayati pasungad na. Salpag iti. Ay una yan ti asawa. Siguro nukas na ni bakit ko. Ay ungta ka. Sana nasayate kasta nga raramidin na. Diyan ka mo noon niya taramida. Tapno maikat iti panunot na ti atap na pare. Laki ginaya. Ay yaman lang iti panangasikasong katalamin ito bar. Aling balasa. Awan anyaman naman, Trabaho mi nga agbambantay dito bar, nga asikasuan na dito customer. Huwag kaya. Adaman lang kaya't ko sa lodsudan king ka. Anya da yung tama, Ada ka din asawa? Ah? Kuamano, nubilang tadan asawa. Awanak ko man dito yung nagbuy-buya. Kasta ka din. Pasensya ka na hindi panagsaludsod ko ha. Ala Manala kayo ti basong. O binom tayo. Ha? Di ka ba talaga? Saan ba ka makabarteg? Tamo dalang ti kain-in istorya mi. Kaya't mo asawan, imay dadino, idirabi friend. One friend, imay da. Nabarbartak dan idi nakaawit da. Sayang nga ron, tadi ka mat-imay. Ay, sayang. Ngam in fairness, nasingpit dadya adino. Manumat na tawon nga trabaho dito eh. Ngam isulahan tinamamok a customer ang nasingpit. One nga ron, friend. Nadlaw ko matladay takin ko na. Kan may sa. Amo na nga isakit dagiti waitress. Saan akas iti daduma, abastusin da pangay. Ay, pudno dayta ibagbagam, friend. Sana bastos ni Dino. Hay, sapay lang kumatakas kan ko na amin alalaki. Ne, aksidenten sakit iti panagawid mo, Dino. Anya ka din man hindi tangay bagbagam. Nagapam. Napan ka kadimanan, ija ayan ti babaen. Kasta? Anya? Ay unay mo letan bakag. Awang ka din ti sa baling ay bagam. Anya matan. Pastagsaw ka. Babae. Makauma. Di ko namkit di. Mauma ka amang dangdangag. Gaputa mapaypaysoan ka. Anya? Ay unay kang bakag. Pamin ano pa ayang ay bagaking ka nga awan babae. Awan dakas nga aramidak. Anya nga awan, mariknak, Dino. Mariknak nga adda babaeng. Kan may sa, amom ka di. Atong galrabi eh. Kat matagtagainap ko. Nga adda babae, amang kaw-kawiwit kan ka. Anya? Kan saan laang aday ta? Adda pa'y kano, ibakla, anang ipatong itilupo na, itilupo. Agasa man dagit ang aramid mo, Dino. Maistresak ka talaga. Pag hindi ti kasto abiyag. Apay, kaslabad trip ka. Makapapadri pa talaga pare. Apay, nagsausa umanan di bakat mo. On pare. Inrugi na idirabi eh. Aging ka itay pimanawa kaya balay may. Isulat ka nga iso ti pagbagana. Ay, sus, una yan ni Lisa. O nga ron pare. Kas lamapukpukaw ang tilimbong ti panunot ko. Kapo iti panagat atap mo na nga adda babae ti salpak. Amo man iti na dyan nga asawa mo eh. No, apay matakas dyan ti panunot na. Mamuma ako na talaga pare. Maumuma ako. Kasanumot ngamin, asa anak ang makapungtot. Kat kanayon kumot ang matagtagainap nga adda kano babae ni Dino, nana. Anya, ay unay daytan Lisa. Amangan kit di maut no tagtagainap lang ti saan nga digdigos dayta. Anya? Tagtagainap lang mamatikan. Saan mo maut na panagnakan? Ay, napigsa ti pakinakam ko, nana. Adda talaga ti babae ni Dino. Kung saan laang aday ta, adda pa'y ti bakla. Anya,
Mariribukan ako niya ti aramidag iti asawak nana. Ay, italik sakit din ija unag ti balay mi. Tapno saanin nga agbabae. Yeah. Ay, ne! Ada good news ko, mga friends! Oh, anya data. Ibagamon nagbayag. Ay, nag-chat ni Dino Umayda ka na uminom dito, itamat lang. Basta ka di. Ay, nagsayatan nga. Kaya umayos kayo, Sigurado, paumaydan. Ay, reala na murmura yan. Nakangag nga umay tayo dyan. Hoy! Amangan nusan mo manan nga ambong at asawa na, Ha? Amok man nga dasawa ken anak na Apay, bawal nga magkakras sa tao may asawa na. Anya laki din ay. Saan, Matt? Iso na lang, tagpatingga ka lang iti crush. Ha? Huwag mong landiin. Sa dino manan ti papanan. Rumwar ka manen. Mapan ka kadimanen ija ayan ti babaeng. Wine! Mapanak dyan ti babae! Anya? Total, isumati ka na yung mga atap kanya. Di aramida kon. Anya? Hoy Dino. Amom ka diday ta ibagbagam. Kaya't mong sakit iti makakita iti istar adi na oras. Anya? No pumanaw ka ita. Awan ti awidam kunak tumat. Di nagsiyat. Nilaki din. Awan awidak nga asawa, angaw-ngaw. Anya? Ay, nagsaya atin tayo may kayo. Nagugwapo ang customer ni. Sika hindi man. Ay na, puno mo ti ibagbag kati kayem ko. Nagtataer kayo. Amom ka di, Manong Dino. Makunak ka nagswerte ti asawa yung kada kayo. Ape, anak ko naman dahita. Wen ngamin, nagsisingpit kayo. Sana kasi ti dadoma customer mi dito. Nga oray si asawa da. Ngam no umay da dito inuman. Ito da pa ti baro. Oy, saan kami kasta? Sa Bali kami. Iso nga rod dahi tati pagbilbiliban mi kada kayo, Kasta ya. Kagyaman kami ata. Kasta te, panagkita yung kala kami. Awan ang yaman na. You deserve respect. Ay nabartag ka yung manong. Nga ro daling ko. Nabarota kami mate. Sapay closing time yan. Huwag nga rin manong. No ayos na ang kada kayo. Itulod na kayo aging ga ijay balay nyo. Sigurado ka? Huwag manong. Awan matakas na. Pampanunutan ni mo ti safety yo. Saan lang a customer, no di kat kas gayem ni. Sige mga ro dating ko. Pagyaman ako unay dahi tangay imbaga ma. Awan ay yaman na manong. Sana bale, kasaan lang mag-asyak ti mangitulod kada kayo. Umay dagiti dua abakla akadwa mi diti bar. Ano? Uwan, iso nga awan pagdanagan nyo manong. Agyaman ako unay iti panangitulod yo kanya ka. Awan anyaman na. Anya kalaki din anya. Uwan nga rod, pasit abanag manong. Awan tayo dyan, Manong Dino. Nyalaki din. Anya? Hoy, asino dagito'y kaluam din? Ne. Nakaring ka ba mga gayam, Lisa? Ti kunak. Asino dagito'y kakadwam? Damdamagan mo sino da? Total. Managsuspit sa kang asawa. Ala, ibaga ako na. So ni Jenny, may sa kadagiti, ibagbagam babae. Anya? Ala, lapnagan. Malaksik yung wana. Dapat duha bakla. Isuda. Hi. Ay,
Anya? Total, it ka na nakapagatapan nga da babae. Awan pa'y masiputa ka nagawid asan nga isuti bagbagam. Iso, pinapaiso ko na. Lagi din na ya. Anya? Ala, itatay, inyawid ko pa'y kaidan. Agsaw ka. Ipanaglag ko kong katik kanayon mo nga atapan kanya. Pagkakitdik. Anya ka din na ito nga inaramit mo, Dino. Apa yung agsangsangit ka? Ayat pagsangsangit ha? Apay, pudno ka di at chicks mo dagajay talo. Anang itulod kan ka. Agpudno ka. Anya? Ibagam. Apa pala nga sarod-sudan na? Kat managatap ka lang arudan. Nuti pang panunutan kat chicks ko ida. Kat iso na. Anya? Total, kat isumat ti kanayan mo nga ibaga. Anya laki dinaya. Sana mabalin lakay. Sana mabalin. I-promise ko kan ka. Asaan kan apagat atapan. Basta saan mo kumamot tin apay payson ti agbabae. Ano? Promise. Saan kan apagat atapan iti saan na sayaat. Basta liklikam dagijay talo. Nang runa ti kadwada a babae. Apay, pudno ka na nga datalo at chicks anang itulod kin nila kay mo idinamin san Arabi Lisa. Ha? Una na. Pudno day ta. Isu nga ron kinasaritak nila kay ko. Apa nga asin ako ma. Kasardangan na idan. Ha? Pagbababaw yak amin dagiti panagat atap ko iti asawa. Ay, pinaypayso na lang nga ron. Ay na. Oray dala tala. Kompleto pay. Ada babae. Ada pay bakla. Ha? Ay, day tangabing ka. Kanayon mo pagatapan ti asawam anak ananos. Anya nga ita. Pinaypayso na lakang araw. Ay nalisa. Agnakam kaan. Tasaan pa'y anala daw ti amin. Anya lakit din. Ayan. Amom lakay. Amin akaroba tayo. Katkatawaan da. Tapay bakit? Gapo iti panangyawid mo Iti dua abakla. Kan may sa babae. Anya? Pangaasim lakay. Sardangam kumamot na itang aramidam. Awan mo ti dakas nga aramidag Kan may isa. Saan kumat at chicks da jay? Inapod nuna. Waitress da ije na panan mi abar. Nasingpat da. Kan amuda nga apresyaran ti kinasingpat me. Sana kasken ka? Ha? Iso ano saan ka pa agbalbaliw? Talagang armak ni Jenny. Anya? Ay na, pangaasim ko malakay. Kas itinakunak, agbalbaliw ako. Saan kan apagat atapan? Asaya at ano kasta? No saan kang agbalbaliw? Ipaypaysok at talagang dagbabae. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Lucky Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Aldawon ba kay? Ingkagluton iti pangaldawan tayo Ay di ka labak ka uray mag. Tangtangadak nga ron da ito'y puun ti marunggay. No adda pa'y maalak aburong na. Nung naibus mo tang. Natangkunang tinabatay. Saan lang amin ada tayo, tagal ala iti bulong na dayta amarunggay. Anya ngay nga ron nga tati iluto kasi daan tayo. Marunggay manan ti sidaan. Makaumabat. Uray makaumata na sustansya. Kaniso mo tiyad. Ay naglaing ka nga agreklamo alaklakayan. Bakit? Sino na itabimba ba dita si Marda nga tricycle dita kalsada? Inam. Nimot Brenda. Apay, naggapon na nga tamanan day ta babae. Hindi jay awit-awit na. Nanang,
Tatang, ada akon. Nay, apay, nagkapwam. Ne. Anya na sa awit mo anak kasupag. Ay, napanak na kipamunpon. Apay, adaya na tayo dito yung lugar tayo. Awa mo tamok. Ada na tayo iji kabangibang nga ili. Iji kaungtuan a barangay. Nakadanon ka pa'y ijay anak ipamumpawn. Apay, amamong ginatay. Anya lakit din aya. Nagado pa'y lang ang damdamagan nyo. Umunag tayo, untayin mangan. Inlak aman kayo amin. Ay, sakto. Andan pangaldawan tayo, bakit? Kukwak da ito itag-adot ti Karnina. Kukwak na tayo niya. Sakti na kauna. Ay, agdal na kayo. Unay kayo kang agapan. Apay aya, apagin nagawan nyo day taasupaw. Katsagagay sa tayo inyalaan na tayo ni Brenda. Adugayam ti tabat ti Karnina tayo, bakit? Taba, Well. ay unay ang mahilig ka pa'y laang mat ititaba si kalaklakayan kat adda kay blood mo. Adda aya? Kuno gagagas ka. Ayun gaya. Dandali na lipasan eh. Itad munday takin ni Unyor, imbagla pamigsana. Hanya lakit din da ito alaklakayanan aya, mahilig pa'y laang mat ititaba. Kanya nga rin ti kukwak. Dito na Nagbasikan. kinisayak tin na po'y kan Karnina. Tabawal kan katimangan iti adaw. Nawatam. O anya, nabsog kayo matlaang iti inyawid ko amakan. Ay nabnabsog kami anak ko. Imbag man, tanadamag mong adda na tay ijay kabangibang nga ilay. Ay, wan anana. Ay, apay, nakadamagam nga adda na tay ijay. Anya laki din aya nanang. Kat no nagbait nga agwaras ti damag. Ay nanak ko, tila pa kadandanunam apakimin minatayan. Kat libre nga rod ti makan. Makaiyawid akpay. Saan nga ta akababaeng? Amapan ka, kat saan mo akap-kapin ano? Hindi, apay kumana ka babain. Rumbang kit di nga ag-thank you kayo kanyak. Tada inyawid ko akanan nyo. Papanan man nga tanday ta akapsat mo. Nakasukat mat nanang. Ay unyaw, sa dino ti papanam. Iti baret ibarkada, nanen. Mapandakan tumanan birok-birokan. Agawid ka, sakbay asumip nga. Apay nga may nabirokan da. Nita sumumpat. Nungay adadakas ang mapasamakan ka. Awan, danag yun. Ay basta, agawid ka, sakbay ti alas 5. Na, nagsapan. Sakbay ti alas 5. Naskan na nakaawid kan, unyaw. Apay nga, kawa mo ilangan unyo. Kunakmad kan kwa na nga agawid, sakbay ti alas 5. Alas 7 na. Nagsipngitan di tarwar ang umpay balik. Ay nalakay, may barbarkadan sabot di anak ta. Namin ano kon a binagbagaan, aliklikan na tidaka sa barkada. Brenda! Brenda! Maturog ako. Napay aya. Ay saan ka pa maturog? Nakapadyama akon. Umay ka, intasurutan ni unyaw. Apay awan pay? Awan pa'y nga raw. Mapanjusurutan. O sa anak la, high blood. Siya akong timang surot ang marigatan ako na magna. Anya lakit din day ta tao aya. Maturog ko man da tao. Makitak lang ta makaraman kanyak day jay alalaki. Sigurado ak nanang. Dito iti baradya barkada ni Unyor. Naglawag mo't di tarwar. Kan kaslaad da tulda alinong da. Kan ano ti tao ah. Ay sus, agsusugal ta. Nanang, kita mo. Ha? Ay
namatayan da mo gayam. Ay, nakita ko ni Onyor. Ayan na. Dahil sa'yo, ada ka sang sango na babae. Na, tanaka-holding hands da pa'y gayam. Umasidag taman na. Pagawidin tan giaden. Makinin aramkit din dito'y natayan. Uy, Onyor. Mana? Nana? Ay, agawid ako ninyo. Nag-awid din yung finger arman. Da kayong tungit. Ay, agawid tayo kidain. Isugat asaan da ka palpalubusan arumwal. Takalukwan tar aramidang. Apay, kalupon tagaram. Ala, umuna kayo nga agawid, nanang. Ah, agbati ka. Ano tiramidam dito? Ino balay ti barkadak dito? Agbati ak, namatayan da. Wait, atay ti lulo na. Discarded da ito, agawid kayo. Ha? Simrakmot ni manang iti na kay masayagan ti lungon nanang. Ano taramidan na nga ta? Paliiwan taman. Abay, na tayo ka, lulo. Abay, na yung body na kalimat yung kapo. Ay, Ugahog mo tayo. Ay, anya laki din ni manang yun. una yan. Kaslam ang una day tanatay. Saan ka may gumala kay lulo? Ha? Abay, na tayo ka matay. Kay una yung tikapsat mo. Kababa yung tiniramid mo manang. Napan ka nagsahang ito ni Jinatayan at di mo matkapkapin ano? How? Agreklamo ka kik din? Hitaman dito inyawid ko a biskwit kan Diyos. Ada pag merienda tayo, iti dua nga aldaw. O dapat nalam akindi. Tanggan ko mo na, nagsangi. Kas tagayam tar aramidam yung kamakilamlamay manang. Iso nga no, adda matay dito yung lugar tayo, ay ibagam ka niya. Kababain. Apay ko maana ka babain, kat mailaklak am kayo mat. Urnusam kitira kita inyawid ko. Pang merienda tayo, tapno saan ako to nang di talamisaan. Do saan ang mapanijay natayan ni Brenda? Saan tayo nga agsida iti karnay? Kaya ano santan at agsida itinatag. Kunang wala naman agsida kay itinatnatan. Kano agluto ak itinatan, nakamisuot ka mangan. Si Kakigi ah. Nanang! Tatang! Ada pa pa na? Na, ay sos, nagdakalan day taawit mo abag. Panyo, kantualya ti kargana da ti bag ko, nanang. Ah, panyo kan tuwalya? Apay, mapan ka makipit night. Adda ka nun na tayo di abagatan ka. Asino dyan natay? Diyak mo, nanang. Kaapay ama pang ka, no di mo magamam-am mo. Saan yun ka di adamagan? Urahin daklatan nga agawid. Addan to yawid ko akanan tayo. Aywan ka yaman niya. O anya, nagmula kay? Kasla naragsak ka pa'y, si kaabak-bakitan. Mabalin na sumurutak mo, Brenda. Saan nanang? Apay sumurot kayo pa lang. Ure para igamla ang ajay iyawid mo apakan. Amok ti agdiskarte, nanang. Ala, ina ko. Hey, Lola Andraya! Apay anatay ka mate, na sana nagpakpakada. Lola Andra! Apay pinanawan na kami mate. Miss, wano misis? Di nakman isturbuan. Tamadamang agsangsangitak. Paborito ka lolak na ito'y. Lola Andra! Apay anatay ka matan! Kuanganin. Di nakman kalbi-kalbitan. Agladladingit hak. Iso apanawan nak. Ay, kuanganin. Anak na, tinagan ni Lola mi anak na. Saan nga Andra? Tinagan na. Felisa tinagan na. Lola Felisa. Ay, ay sukatak problema ayan day ta. Apay ngamin adiyo isurat tinagan na dito'y ayan tinatay. Kailunglungon mi ngamin. Isurat mi payla kuma. Kasta aya. E di irisan, di mo na anagan na.
Mabalin matlata sukatan kat. Aguray ka taibuelo. 1, 2, 3. Lola Pilisa! Apay anatay ka matan, Lola! Lola! Lola matgayam ni Lola mi Felisa. Katuan, lolak mat talaga. Isumit lagayam akas taunay ti sangit mo. Saan laabas ta asangit tinaramid ko? Dayjay ti kunada adong aw. Un nga rod, naglaing ka magayam nga agdungaw. Apay, saan ka pa'y nagdungaw? Sa anak mat ngamin analaing nga agdungaw. Kat na naglakalaang. Kaya't mo, suruan ka. Angam saan pa'y nga ita Bayam, tasyak pa'y lang ti agdungaw. Imbag tada ka. Ay, anyan tumanin nga oras na nga agdungaw ka. Aguray pa'y matata ni nagsakit pa'y lang dahil yung karabukob ko. Kan naibus samot ang tilwak. Ay na, uminom ka iti danong tapno adda maidungaw mo. Kamangalan Mabitla ang tenak mga na, ha? Nagpartida nga tanaya. Tainak man yala, ang nagiti kabalay ko iti kanda. Ay na, nagaduma na din alam amakan, Brenda, nako. 5 amin day tananang. Apay alimangay, kat upat tayo lang mag. Kat pagkilabban nyo inton madamdam Ay, wun gaya man niya. Agsubliak pa ijinatayan. Na, agsubli ka manan. Kat, aging ka maipunpun adda akla tayo dyan nga agtungaw nanang. Ay, katinaldaw mo't nga ruda, nga dayawid mo amakan. Lakit di Ingka nga rudan, nayunam tumanin ti alaam. Wan nanang, anayag ton asa nga pulo. Ni manang Brenda nga Ay, kat napanan ijay natayan di taabagatan. Diyan man nasambutan. Tapay aya. Nadamag gamin danggal jar aramidan na. Diyan nga dumayo pa'y kadagiti natayan. Tapno mangalay ti makmakan. Kal, Agpapaala damot anya, kano nagatuda? Ano dala Nyantay, nyangkal. Ganda giti anak da sa nga pulaw. Ganda giti apo ko da 37. Anya, Aguli ka, madamapay labil bilangag ti duma. Sumanao kayo. Lola Felisa! Apay anatay ka matan! Manang Brenda, manang. Onyor, anya ti aramidom di tinatayan. Tataw may ko ibaga. Ibaga mong darasam, disturbong ti panagdungaw ko. Yalamot ka no iti makanda angkel islaw kan antipiling. Anya, oray isuda iyalaak. Yalampay ko na dagiti anak kan apo ko da. Ay nagadungayan. Kaya isumo ko na da. Inyunay-unay da pa yung baga. Maaw-awit ko kat amin dagita. Di ka matulungan ata mabainak. Adan to pa'y barkada ka makakita kanya kakantsawan dakton. Apay kamin anamon da ito yung aramida. Nagwaro sa na. Inta nga ron, agawit ta. Agawid. Apay nalpas ka na nagdungaw. Jakli pa sanan. Mabainak ka mangyawit iti nagado ang makan. Anyang iti baga ka ni Uncle Kanantay. Siya kung ti mangibaga. Isardang kunda ito yung aramida. Ang mga ala iti makan iti natnatayan. Nalakit din ang bain ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Jane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ne, madama magaya mga agi process ka iti passport mo, pare. Ay, win na pare. Ay, sana all, pare. Unay mo day lang pare.
Sana ula talaga, gabro pare. Awampay paray. Isagana lang, di passport ko. Tapno nalakano at pag-applyan. Di mo nilibak pare. Amok nga da plano nga gabro. Sapay ko mga rod, paray. Sapay ko ma. Ipagpagnamig gayam ni pare imong, ti pasport na bakay. Iso ayala kay. Wan bakay. Sana ul nga rog. Na, umapal ka ka din. Sama bakay. Kaslamayat ti mapan mangga di jabro da. Mayat alakay, ngam awan mat nga rod ti gastusam amang iprases kadagiti papeles mo. Gaita nga rog, di pare ko bakay. Ayun na. Mga baka kumay ti loto. Tabno adda mo ti kwarta. Ay nalakay, di ka mang namnama iti loto. Agsalukag kakiti tapno adda kwartam. Wan ka rin, bakit? Sapay lang kong mga rod tamakapan ni pare mong iji abroad. Tapno addan to pagpatulungan. Wan nga rog, bakit? Sapay lang kong mga rog. Bakay, mabayag magayam, amaalat ti passport yo. Anda pa nga ti proseso na, lakay. Iso nga urayam. Ay, kunak kay di ano, nagbayad ak ita, maala ka dago sang. Ay na, saan? Urayam pa'y Urayam ti pakaamoda no kaano amabalin mo amapanalaen. Ay, kasi gayam. Wan, Amom ka di bakay. Umapal ni pare lindo kanyag yo. taapay ka no lakay. Apalan na nga raw. Kaputan ng damag na ngagalala iti passport kaw. Anya? Wine oh. Imbagam kumaa nga agala ka lang iti passport mo lakay. Kaysa umatimba ka. Ang bayang. Umapal na umapal. Oh. Anya? Siga magayam. Manang. Wan, agudungak man. Ay, wan manang. Ay, wan gayam. Nasladya ako nung makikita ni pare mo ha. Adamot idi na minsan. Kasla agrub-rubwat. Ada nga tapapanan na Ah? At kunak mo nag-abroad ki itin. Ha? Agabrod ka no aya. Diya ka mo manang. Damag ko. Tagal-alang amin iti paspor na kayo. Kasta aya. Jak na damdamag Kunak, ano nadamag mo manang? Tada kayo mo ti nag-iin na si Dagiday. Saan? Kaarubak nga agpaiso. Jak mo't na damdamag dayta. Sa bagay, san alay kalkalap iti damag ti mararamig. Wan, kan maysa. Manmanuak nga may na mapan iji balayda. Karo tamakumikumak iti trabaho. Sa bagay, manang. Urayin tayo latan anwak flight. Wan, maamuan tayon tulat ta. Nasayad man. Tapi masyar ka dito balay, manong imaw. Win aday. Nadamag ko nga min. Nakasangpag ka. Wan manong. Nagtawat ak iti bakasyon ko iti boss ko. Manumag ngamin atawan, ajak nagaw-awin. Kaili ko mo dagiti pamilyak, manong. Ay, win aday. Masapol mga umay mo ida iliwan. Oras at paminsan. Wan manong. Narigat lang amin tagdawat iti bakasyon ni Jaygat. Day tala nga agpaisaw. Ading kaw. Wan manong. Iso amasapol ti anos at talaga. Numapan ka manggad ija dayo. Wang nga raw. Iliw iti pamilya mo. Ti kalaban ni Jay Adayo, Jo. Wan manong. Masapol nga nusan Anya nga raw. Katawang mo ti panggatan dito. Ay, wang nga raw aday. Nagrigat at talaga ditaw. Uray mo amin agagay. Kaslakurang lataway. Manong, mungay padasin mo taga bro. Dahi tangarap ti planok aday. Tanay, agkuliyon to dagita anak kaon. Ala, wan manong. Mangala kang umunay ti pasaporte. Katinto na dan. Awagan nak, tatulungan ka. Ay, alamang nga raw ading ka. Tatalaga akayat ko. Ti mapanigya abraw. Bakay, tumay ka ditaw. Nagbayang mo to, may ka na. Apay ay lakay. Ay, nabakay. Adan pa ka muna ang mabaling ka nun na maalat ipasaportay. Ay unay kat daytan aragsak mo. Kung naklaki dino anya ti ipadamag mo. Ala bakay, ingka man isagana dagiti sapatos kang badak.
Agluwasa kita, tabapang ko man alahin ti pasaportay. Ha? Anya? Kat no Domingo ita, nakasara ti opisina. Ha? Ay, anya. Ay na, lakay. Excited ka la unay. Bakay. Ay na, kamudyanan na. Makapana ka ni abroad, oh. Ha? Anya? Mapan ijay abroad adagos? Kat no di mo pa naigaman ti passport mo. Anya. Antaw, naala ko ti pasaportay. No, kasta. Desidido ka nga, Gabriel, manaw. Una din kaw, gaputa kayat ko ti bubaknang. Jak may pasigurado, bumaknang kadagos, manaw. Ha? Kaputa, mausar mo't lata ti kwarta. Yayla, saan ka una marigatan? Kaputa, dati masweldong iti binula. Ay, una din kaw. Ay na, magagara na launa yun kaw. Alang nga ron, manaw. Isaganam amin ang masapsapol mo. Taag-apply ka nga rudan. Agabruda kong bakal ito. Talaga ka di adesidido ka, lakay? Ay, kawan na. Tulungan na kanon ni Antaw. Isadya akong kata palabsan da ito akong daway. Ay katuwan nga rot Ay na, ay, kamudyanan na. Sumaya rin di biyag tayo bakay. Mapadasan tayo mo. Tiyag i-display. Tiya doon makan iti lamisakan. Tinapay palaman, gatas, kinta dumapay ang kakahima sa makan. Anya? Excited ka na unay? Wambakay tayo na! Lagi pa uitak to iti gatang yung itinahima sa sidaon niyaw. Likaw, fried chicken, kung basta naima sa sidain. Ay na! Di ka man agsaoy ti kasta lakay? Dadi mo pa'y narugyan ti nag-apply. Passport laang ti addakan ka. Ay na, sigurado na ito yung bakay to. Ipaay ko ka na kayo tinanambaya pa nagbiyak ko. Talaga gaya mag nga gabrod ni imong lindo. Ha? Kasta na ba Katuan, tinulungan ti kasinsin na iti gastos. Isuan na lakat ti panang ipagnana iti papeles na. Ayaw. Talaga nga impapati na. Wan, kaputa kayat nakanaw nga ipaayan iti nanamay apa nagbiag ti pamilya na. Sa bagay, amin tayo. Dahil tati arapak tayo. Wan, kastamot ni imong. Apa man ang makaswildo kano iti binulan, agpawet iti paggatang dabakat na, iti agkakaimas asidaan. Opo. Lechon, fried chicken, adobo, kan aminan. Ay, wow! Ang lalaki din. Ay talaga akasta. Naumada ka nung agsid sila iti ugot iti kamute. Kas kada dinengdeng. Ay, makauma mga main, manang. Karagkaro ng inaldaw nga isulat tamo tiga gatangang. Huwag nga raw, isuan na saya at mat no makapan ni imong ijay abroad. Ay, naparay. Sana all agabroad. Una paray. Tapno graduara, mamba iti kinarigat, iti biyak. Ay, kay uwan aparay. Wamparay, mapana iya brown. Tapno mamapasayaat ko ti biyak mi asa nga pamilya. Ay, kay uwan aparay. Di ka mang liplipat Sige kay di man. Namnamam day ta paray. Oh, Uwan paray. Kay intong agawid ka. Di mo liplipat ang ti pasarabong kanya, word. ay way nariglaro paray. Di ka madanagan. Ikang kanto iti sukulay. Branded na sapataw kang badaw. Kanin ado a kwarta. Oh. Ay, yo. Ay, na. Hoy, dagita ka paray. Jak atrasan dagita ka. Hey, kawag mo. Urayang, at danto ti itag cooking ka. Oh. Anya kalakit din ay alakay. Nagkari ka adagos kini pari lindo, iti pasarabong. Kat di ka pa'y nakapan ijay abroad. Ay na, sigurado ang makapana. Iya, abroad ba kahit? Isungawan ti dakis na no, agkariyak king kwanak. Sika talaga. Nagsao ka manan ako nakon. Ay na, dandanin ba kahit? Di ka madanagan ko naktumay. Umadanin ti panaglogan ko iti helicopter, oh. Anya? Wang ba kahit? Kit umadanimit ti panagpauwi ko king kay ado akwartang. Ure agbyag kanto nakasladon niya, oh. Mapalilat ta. Anya? Hindi mo man labsan ti agsao. Podno ti bagbaga ba kahit?
Aga brudak, kahit adon ti kwartang ipawit ko king ka. Iso asaan na masapol nga trabaho ka. Tas sumangpag king ka amismaw ti ado a kwarta. Anya? Mag-flight nga tan ni pare imong bakag. Ay, jak amo alakay. Apay adamagan na. Kit jak mat katungtong ni pare imong. Apay ngamin aya. Awang ngamin ang tihawag na kanya ka. Jak mo aro nag-flight ang murong sambay. Napansiguron ay ijay abroad. Jak matan makikita. Among bakag. Excited ak man, iti pasarabo na kanya. Anya, pasarabo mo't ngay bagbagam. Huwag bakag. Iso amis mo, ilang iba ka kanya. Ano makapanijab mo? Aldan to ti pasarabo na kanya. Inkari na tayo ta. Ay kat nasaya at angarod no kastala kay. Huwag bakag. Ikantinak to ka no, iti ato at chocolate. Para ka nakita anak ta. Branded na sapatos, kan balbado, kan ado akwarta. Ay kat nagganasan no kasta. Anong kasla imposible mat data. Itid na nga tangag paisa. Awan imposible ti tayo tabakag. No dakil to ti sildo na ijay. Barya laging kwa na at igatang nakanakita. Sa bagay, unmat kit di alakay. Hilaw ang taon na ading kaw. Hello, Manong. Kumusta mo training mo iti language? Ay naading kaw. Kasladyak ka ba ilan? Nagriga magagayam. Ay na, damo lang dito, Manong. Maadal mong tumanlaang. Ay na, kasla kayat kung tagbabawi ading kaw. Nakiwarin na kiti utak kaw. Talaga adyak ka ba ilan? Anya? Sayang mo't anong di kagtuloy, Manong. Sayang lang di kastos. Sana balay? Tamabawik to mo na siguro. Ito nagmulak. Iti na natay. Agawin na kini na ading kaw. Anya? Una ading kaw. Talaga adyak ka ba ilan? Kamay sadya kung may turan ti iliw ko iti pamilya. Nangaruna ka ni bagakaw. Isong agbak out aklatan. Nay, adda ka magaan pare. Kunak man nag-flight kan. Ay, yak mapanan ni Jack bro paray. Ha? Apay nga pare? Jak na ba ilan da kita dadalin mi iti training center. Kanjak na ibturan ti iliw ko iti pamilya. Jak gayam ka ba ilan ti umanayaw. Anya? Kung paray, kung makasangit ako dyan gusmay, kapoy ti iliw ko kadakwada. Anya? Kung paray, oh. Sapay ka namlamahag ti pasarabong kanya pare. Ay, mga raw. Saan na palay? Tatong pali day ta. Kaputayin ka rin mga raw. Anya? Wamparay. Ano samlaeng Imbis at chocolate iji abroad. Ano samlatan ti vital. Kaya imbis a branded na sapatos kumba daw. Nagigya imitation latan. Tapno kasla branded mo laeng. Kaya yung kariking kang ado akwarta. Nagito'y latan sa pipiso at along kasot. Tapno adaw. Anya? Daytan ti ibagbagakan ka, imong. Bakit? Imbagak ngamin kan ka, adi ka unay agsasao, no di mo pa'y narugyan ti may sa abanag. Tama nga no maibabain ka laang. Kaya yak nga ron impagarop at yak gaya mabailan ti training mi. Kastakit til ilo ko kada kayo, unay mo di dyan. Ay na, katawaan na kanto ni Pari Lindo, ang nagparparamagam. Anyan to ti kunaan na. Hanggang simula ng training ka lang? Ha? Ay na nga iti pangalami ti pasarabong kan kwa na. Ay na nga ti paggapan na ti ado a kwarta nga ipawit mo kanyak nga igatang may iti agkakaimas asidaan. Ay na imong! Di ka nga min unay. Ta ibabain mo laang ti mismo abagim. Gapo iti na nga to unay nga arapaap mo. Pakawanan na kung bakay. Sa nabali at di ako nululitan. Doon to ti planaw. Aramida nga muna. Sakbay nga agsawak. Madigayam noon unaan. Nasaya at mat tanapanunot mo na ita imong. Nasaya at mat no agnakam kaitan. Maranak dito Teresena, pare. Huwag arap maray. Itala ang granata ah. Ay na, itatala ang anagrana, ngam kasla marunawak itibain ko kan ka.
Ha? Agsubli ako ma. Nakita nakmatan. Iso nagtuloy ako nga imay. Nga oray nagdagsan dagiti addang ti sakak. Mabain mo't la siguro nga umasidagkan ka. Abay, anyaya ti pagbain na maray. Awang magtirumbang pagbain na ma. Siyak, ti mababain iti inaramid nila kay ko. Kadagiti inkarkarina kan ka pasarabo na kano. Ngamayan na nga iti pasarabo na. Nag-back out mo't laang iti training center da. Ay na, di mo panunutan tayo tamaray. Sa labalay, siyak tinang ibagan na. San asapalya tao. Makawatak ni para imong ta akong baril. Naimbag nga ron, ta si kalaang dinaranaan na. Tano sa baling ata-atao, ay na, jak mo, pare lindo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay.